May buntag sa atong mga kigsuunan nga magkapaminaw na ining atong programa karon. Labi na gyud sa atong mga kigsuunan diya sa Jimenez, Ida. Ipanguluhan ni Dicon Rico Saren o sa mga kigsuunan diya. Ako nangamusta kalinyang o pangusasab sa mga kigsuunan nga makadawog nini o makalantaw nini kung gihimo nga simultaneous recording na video o kining sa audio na ako ning i-post sa atong YouTube channel na Biblical Insights. O pwede niyo mabisita ang atong website sa maong YouTube channel. Ani kita sa atong pagpadayon sa atong pagtuon sa ato nang nasugdan nga topiko ang pag-apil sa bagong pag-isaad, no? Ikmuni kaupat ka party part 4 sa atong lesson joining the new covenant. Ay kita sa pangutana nga ug unsa ang gisulti ni Pablo, Apostol Pablo niadtong Judaizers og gipugos sa pagpatuloy ingon nga timaan sa pag-apil sa pag-isaad. Kato mga Judaizers nga gapamugos sa mga magtotoo nga ipatuloy gyud aron maluwas. Wala tong basahon kining Galacia 5 o 4 isip tubag sa among pangutana. Alang sa kagawasan, gigawas kita ni Yeshua. Busa paglig-on kamo o dili magpasangon pag-usab sa yugo sa pagkaulipon. Anya karon ako si Pablo nagaingon kaninyo nga kung magpasakonsisyon kamo si Yeshua dili magapulos kaninyo sa bisan unsa. Oo, nagapamatulo sab ako sa tanan nga tao nga mingdawat sa pagsakonsisyon nga siya may katungdanan sa pagtuman sa tibok nga kasuguan. Kamo gipabulag gikan kang Yeshua. Kamo nga nagpakamatarong, no? Kamo nga pagpakamatarungon unta pinagi sa kasuguan. Kamo na nga hulog gikan sa grasya. Klaro kayo nga gipasidaan ni Pablo nga ang usa nga natuli imbes nga magpabautismo aron mo apil sa pag-isaad, sa bagong pag-isaad, nagpasakop sa daang kasabutan. Diin, ang sakonsisyon mao ang ilhanan o timaan. O ang masiyat, walay kapasulanan kanila. Kini tungod kay wala nay magpasaylo sa mga sala sa karaang kasabutan sa daang tugon. O ang usa, dili maluwas, isip sakop sa maong pakisaad. Dugang pa, sumala sa daang pakisaad, daang kasabutan, kung nakalapas ka sa usalang kabalaod, naa ka sa ilalom sa usa ka tunglo o silot sa kamatayon. Klaro nga walay kaluwasan sa daang pakisaad. Sa Deuteronomy 27:26, kini ang atong mawasa. Tinunglo ang dili magatuman sa tanan nga mga pulong nining sa kasuguan. Nini nga kasuguan aron sa pagbuhat kanila ug ang tibok katawhan nagaingon. Amen. So kibawod sila ang mga nasa Old Covenant mga katawhan nga kung di kila matuman ang tanang nasulat sa kasuguan, tinunglo sila ug ra sila'y pahamtangan og silot nga kamatayon. Si Apostol Pedro hugutosan nga nagtudlo sa bautismo o di ang pagpatuli ang timaan sa bagong kasabutan, bagong pagsaad. Buhat 2:37, malayang giingon. O sa pagkalumog nila niini, natandog sila sa ilang kasing-kasing o sila maingon kang Simon Pedro o sa uban ng mga apostolis. Mga igsoon, unsay among buhaton? O si Pedro mayon kanila, paghinulsol o pagpabautismo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Yeshua, Yahweh,
alang sa kapasiluan sa mga sala, aron madawat ninyo ang gasa sa Espiritu sa pagkamalaan. So, dili diyan pagtuli, no? Ato ba na yun, no? Mga sala, aron madawat ninyo ang gasa sa Espiritu sa pagkamalaan, kay ang saad alang kaninyo o sa inyong mga anak, o ang tanan nga tuwa sa layo, sa kadaghanon sa mga magtutudlo ang atong Elohim mutawag. Kaya panawag siya, no? So, ato makita ni nga bautismo di ay dili tuli. No, si Pros Pablo hugot usab nga mitudlo sa physical nga pagtuli isip o sa katimahan sa pag-apil sa buong kasabutan, wala kinahanglan na sa mga magtutoo. Ay mo do siya patuli ka, believer na ka, patuli ka, ay sugot, no? Pero, mo ni siya, no? Ang tuli, no, ang tuli nga physical, nagyapoy kapasulanan, pero dili sa atong, dili sa kanang gitawag o pagsulod nga mahimo kang part o sa kanang gitawag o bag-ong pakisaad. Napoy tuli, no? Napoy tuli yan mga itabo, pero espiritual na tuli atong basahan ang buhat. Roma 2:28 ngadto sa 29. Kay dili siya Hudyo kung siya Hudyo sa gawas lamang. Take note ha, dili siya Hudyo kung ngayon pagka-Hudyo gawas lamang. Katong mga physical nga mga Hudyo nga atong magkigsuunan diya sa Israel karon, no? Bisan ang circumcision sa unod lamang. No, ang pagtuli sa unod lamang. Kung dili, Hudyo siya kung Hudyo sa sulod, ang circumcision mao ang sa kasing-kasing. So, tuli sa kasing-kasing. Diha sa espiritu, dili sa litra. Kay kansang pagdaig, dili ikan sa mga tao, kung dili sa Elohim. So, dili diay ang pagtuli, katong physical, kundi espiritual nga pagtuli, diha sa atong kasing-kasing. Ang ubang mga apostol sugot ba sa nga mitudlo nga bag-ong hentel nga kinabig dili kinahanglan nga magpatuli sa physical aron makaapil sa bagong pagisaad. Mo gitudlo po sa mga ubang mga magtutudlo, magtutuo. Atong tanawon sa buhat 15 ono hangtod sa 2. Og may mga tao nga na nagpanlugsong gikan sa Hudiya o nagpanudlo sa mga igsuon nga nagaingon. Gawas kung kamo magpasa konsiderar, magapagpasa konsider, subay sa batasan ni Moshe, dili ka mawaluwas ng mga tao gikan sa Jerusalem hinaog dito sa mga nasod o gapang tudlo nga gawas kung di magpatuloy sa batasan ni Mose, di maluwas. Muling dako nga kagulian dito sa maong dapit, no? Sa asa nga dapit sa Antioquia, Syria ug uban pang mga dapit ilang abtan. Sa 2, og diha nga si Pablo ug si Bernabe may usa ka pagtinubagay o nagpanaglagtugig nga dili diutay uban kanila. Grabe debate ni mga igsoon, no? Ang suna nagtudlo kang Pablo kang Bernabe o uban pa kanila nga manungas sila sa Jerusalem ngadto sa mga apostoles o sa mga ansyano matungod nili nga gikalantugian. Ang debate ni si Pablo o si Bernabe, na dili tiaw nga paglantugi, dili jutay, atong tanawon sa buhat 15:22-24 unsa ilang mandato ani, unsa ilang kanang gitawag og resolution sa mga problema kay ilang man ay gimitingan sa Jerusalem Council of Elders, mga apostoles dito. Unya gipakaayo sa mga apostoles ug sa mga ansyano uban ang tibok nga iglesia nga magpili sila og mga tao gikan sa ilang pundok o pagpaadtuon sila sa Antioquia. Mo dinhi isali Antioquia, no? Dito din nga lugar nga naay kagulian
uban ka Pablo o kang Bernabe, si Judas o Yehuda nga gihanlan og Barsaba o si Silas nga mga taong halandon sa mga igsoon. Og sila nagsulat sa ingon pinaagi kanila manilang sulat. Ang mga apostolis ug ang mga ansyano ug ang mga igsoon alang sa mga igsoon nga sa mga hintil sa Antioquia o sa Syria o sa Cilicia. Ang among pangumusta. So, greetings, no? Tungkol kay among hindunggan, nga uban nga migikan dinhi kanamo, nagsabot kaninyo sa mga pulong, mananing kagulihan nga, no? Sa pagpalibog sa inyong mga kalag, nga kanila wala kami magsugo. So, pinili si Pablo o si Bernabe mo, dahil nakasugakod o mag-debate. Dili sila nag-debate. Nakadebate sila mga igsunan po nga nagtudlo anak naging tulit-ulit, no? So, datang ta sa buhat 15:31 o sa nakabasa na sila niini, nangalipay sila sa tambag. Nangalipay sila sa tambag. Okay, nag-antos usab, no, nag-antos usab si Yeshua sa nagmakausap tungod sa mga sala, ang matarong tungod sa mga dili matarong, ang kita pagadad-on niya ngadto sa Elohim. Sa gipatay siya diha sa ulod, apan gibanhaw diha sa espiritu, nga diha niya nausab, miadto siya og biwali sa mga espiritu dito sa bilangguan. Nga sa miaging panahon, mga dili masilugtanon, sa naghulat pa ang pagka mapailubon sa Elohim. Ingon sa mga adlaw ni Noah o Noe, samtang ginatukod pa ang arka, di may pipila ka tao, sa ato pa, 8 ang nangaluwas pinagi sa tubig. Kanyana usab, nga sambingay, ang bautismo nga karon nagaluwas kaninyo, dili ang nagakuha sa mga kahugawan sa ulod, kundi ang nagkasusi sa usa ka maayong kaisipan sa tubangan sa Elohim. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Yeshua ang Mesiya. Sama sa gingon usab sa Colosas, nga ang bautismo usa ka simbolo sa kamatayon, sa daan nga kawalingon ug sa ulod, nga nagtugyan sa mga sala sa unang pagigsaad, nga maoy hinungdan nga ang Masiya kinahanglang muanhi ug mamatay alang niadtong mga sala. Busa kita gibautismuhan ngadto sa kamatayon sa Masiya. Puli sa atong kamatayon tungod sa mga sala nga atong nahimo. Kung usa ka tawo gusto nga mahinluan ang ilang mga sala pinaagi sa walay katapusan nga sakripisyo ni Yeshua Mesiya, ang anak ni Yahweh, kinahanglan nga maghinulsol siya sa iyang mga sala o magpabautismo sa ngalan ni Yeshua Yahweh alang sa kapasayloan sa mga sala. O dayon adunay usa ka tinuod nga kwalipikadong ansyano o elder ni Yeshua nagpandong sa makamot sa bag-o pakisaad nga tao alang sa paghatag sa balaang espiritu pinaagi sa ato ng ito amahan. So, maghinulsol, magpabautismo, o malihan sa kanang gitawag og legit, no, legit nga o ordained gyud ni Yahweh na sa tama nga linya sa ordination nga mo'y mopatong sa iyang ulo o ihatag i-impart ang balaan nga espiritu gikan kang amang Yahweh. So ang espiritu gibalhin ni Yahweh, ang ministro maulang ang sudlanan nga iyang gipili aron ibalhin ang iyang espiritu. Ipagi lang diligid ang espiritu sa naglihan sa mga musulod siya. Ang espiritu na bayaw yun, ipaagi lang sa elder tungod sa kagitawag judicial order. Dili tanan pwede maglihan. Dili basta-basta nga membro lang mo mulihan. No, di po pwede mag-bautis buhay, kamo lang po. Mangita gid mo elder nga mo bautis mo nga legit nga elder gikan sa COIJ. Dili po basta-basta mangita elder nga mga bukot-bukot, no? Kailangan po yung mga grupo nga wala gyud kanang gitawag connection whatever sa atong
grupo nga Congregation of Yahweh Jerusalem. Buhat 8:12, apan sa mituo sila kang Filipi nga nagamantala sa may balita matungod sa kingharian sa Elohim ug sa ngalan ni Yeshua ang Mashiach na nagpautismo ang mga lalaki ug mga babae ug bisan si Simon usab mituo ug sa nabautismo na nagpadayon uban kang Filipi ug natingala siya sa pagkakita niya nga sa mga ilahanan ug dagko nga mga katingalahan nga ginabuhat. Ug ang mga apostol sa Jerusalem sa pagkadungog nila nga midawat ang Samaria sa pulong sa Elohim, ipadto nila si Pedro ug si Juan nga sa pagpatong nila nag-ampo alang kanila aron madawat nila ang balaang espiritu. So pagbautismo ni Philip, allowed siya mo bautismo kasi deacon siya, pero di siya pwede allowed nga mo lihans. So sa amin, luligid pwede. Ang deacon lang sa mga area nga wag bautismo, ang deacon pwede siya mo bautismo. Kasi si Philip, isa sa banggiitan ng deacon sa part sa 70 ng mga deacons. So dili pwede nga si ang diakono nga si Filipi amoy mo patong sa kamot kaya di man siya elder. So naagit tayo kitawag og judicial order, no? Nga elder ragid ang pwede nga mo patong sa kamot para madawat sa mga tao yung ito ang balaan nga espiritu. Okay, kini wala pa sa pagdontismo ni Felipe, wala pa makakonsad sa bisan kang kinsa kanila kundi nga bautismo lamang sila sa ngalan sa atong master nga si Yeshua. Unya ilagi pandungan sila sa mga kamot o nakadawat sila sa balaang espiritu. O sa pagkakita ni Simon Magus nga tungod sa pagpandong sa mga kamot sa mga apostolos gihatag ang balaang espiritu, siya mitanya kanila og salapi. No? Si Simon Magus nga nagaingon na tagi usab ako ninyo ni ining gahom aron ang tanang pandungan ko sa mga kamot makadawat sa balaang espiritu. Ni Philip, no? Ni event dito sa Samaria, kaya si Simon Magus gusto nga paliton ang authority. Ewan makitagikan sa ibabaw nga kasulatan nga di lang bisan kinsa ang gihatagan o otoridad ni Yahweh sa paghimo sa seremonyas sa pagpandong sa mga kamot, kundi ang iyang gigahin nga mga tigulang lamang. So mga elders lang yun ang pwede. Kini alang lamang sa mga katuyuan sa judicial nga kahusay o judicial order. Aron ang usa ka tawo hingpit nga makasiguro nga siya nakadawat sa balaang espiritu dili malimbungan sa usa ka mini nga mga magtutudlo kay karon daghang magmini nga magtutudlo sa kang Simon Magus, no? So atong lantawan og mayo nga gusto ko na kung ipahibalo sa inyo nga ang COIJ o Congregation of Yahweh Jerusalem nagatuo kung nag-claim ng atong ordination gikan pagit sa Jerusalem niadtong 30 AD, no? Kaya sumpay kita, walay ka na kita broken chain of command or chain of succession ang kutay sa atong pagtuo nga sumikan gayud sa Jerusalem. Wala ta sa Pilipinas may tunga na mura ka nang gitawag uong nga pagmamakilatan mo tunga nagitay pastikaran sa atong pagtuo nga mo ang Jerusalem nga mo nga atong gitawag og inahan sa atong pagtuo. So klaro kayo, no, nga atong pag ila sa atong gituuhan sa atong pundasyon sa atong pagtuo nga nagsumikat gyud sa Jerusalem. Muna atong grupo Congregation of Yahweh Jerusalem. Dito ka sumikat ang atong mensahe. Dito ka sumikat ang atong pagtuo. Sumala sa atong sa atong broadcast nga Lucas 24:47 nga ang kaluwasan o pagpasaylo sa mga sala maggikan sa Jerusalem, magsugod, no? Magsugod sa Jerusalem ngadto sa tibok mga nasod. So kita nasod ba ta?
napilan po dapat abot sa ano amdan po ta diri sa gitawag nga maayong balita gikan sa Jerusalem. Kung magtudlo ka, mag-share ka good news, dapat gikan dito sa Jerusalem. Atong claim. Dili gikan sa Roma, dili gikan sa Amerika, no, dili gikan sa Inglaterra, o uban pa nga mga lugar sa Grego, kundi magikan gid sa Jerusalem. No. Okay. Bisan si Yeshua mismo, gibautismo ni Juan aron sa pagtuman sa tanang pagkamatarong. Tanawa. Bisan si Yeshua nga di na kinahanglan nagbautismo, nagbautismo siya ni Juan. No? Kaya nga naman, para sumbanan, kaya nag-sit siya example para sa tuwa kay, basta nga po yung nga, di ko bautismo, ito bautismo si Yeshua, kuturo ako niya, di ko bautismo. Pero bisan si Yeshua, mismo, no? Nagbautismo gid siya kang Juan. Aron, sa pagtuman, sa talang pagkamatarong, to fulfill all righteousness. At para kung imutan-awang, pinaka-importante giday sa tao na madulog ng Yeshua ang bautismo. No? Kay sa bautismo, di po ta bautismo kung di ta mo too. Di po ta bautismo kung ta mo ginosol. Kaya bautismo, isa na ka solemne nga seremonya nga din imong ilubong, imong yung lawas sayo sa tubigong lubnganan, inigbangon nimo bag-o na ka nga creation. Di lang kay bagong pagkatao, no? A new creation. Di, lahi na siya sa kanang nagbago, no? Nagbago, ikan, malahubog ikan, tapos sa labautismoan, di na palahubog. Dati, sugarol, babaero, sa parang mga common nga mga bisyo sa tao, no? Sa labautismo na, bago na, di na kawatan, di na sugarol, di na babae. Kaya dili na lang, superficial lang siya pagbago, no? Ang pinaka-importante sa pagbautismo na to, kita gi-create diha sa espiritu. Kaya pag umano doon mo, ano ka, tagaan ka walang espiritu, i-impart mo nga, muna na ang gitawag new creation. Hindi lang kayo nagbago lang kasi yung kinaya, kundi nagbago ka sa imong tibok nga pagkatao. Kung ato pong sa sulod ng mga leksyon, no? Ang tinuod nga pag hinusol, diyan po na makita. Ang tinuod nga pag hinusol, hindi ka na hinusol ka kung siya mong nabuhat, kundi mag-hinusol ka kung kinsa ka. Di ba? Natawag nga pagano, natawag nga dili magtotoo. So, isa na sa mga atong hinusulan nga butang. Di lang kayo nakasala ka, mag-hinusol ka. Di lang na superficial lang na kayo nga pagbago. Ang bago ka na gitawag o total change of your life. Di lang kay sa mga bisyo ako sa imong lifestyle, character, o sa imong ikitawag o kining pagtuo diya kaniya. Pagpasakop, pag-submit, pagpaubos na sa imong kagalingon, diya kang Yeshua Messiah. Siya mismo, naghatag sa itong example nga, nagbautismo sa kawan para masunod ang tanang pagkamatarong. Kaya dili siya musugo ka nato sa pagbuhat o butang, nga dili niya buhaton sa iyang kaugalingon. Kung naghinusol na kamo sa inyong mga sala o gusto nga bugos nga maunlod sa tubig, immersion, pagbautismo, aron mosulod sa pagkisaad, uban sa atong langitong amahan, o ipandong ang mga kamot diha kaninyo sa usa ka ansyano ni Yahweh alang sa pagdawat sa Balang Espiritu. Palihog kamo pagsulat kanamo o kami mubuhat. Panikamuti ang paghikay alang sa usa ka o gordinahan nga ansyano nga moanha kanimo alang niini nga katuyuan. Willing mi nga moadto sa mga lugar kung naay willing po nga modawat sa mong bautismo. Kay mamaya itong lantaw na proseso. Di mo ka pwede mabago, di mo kulingon, kung di ka modawat sa bautismo. Kaya mo na pinaka
sumbanan o basis nga ikaw nagatuo kay Yeshua, nagadawat sa iyang ulak na dugo aron kita mahidloan. Kay kung magbago-bago po niya, di wag ka nang kay kita og kuan, mata mo gawas kit sa atong kanang lungga. Tawag ba na ta sa ka-corner, wag ipagbaguan ang mga igsoon. Kung nasabtan ninyo kini nga programa, mo-text lang mo sa among number o may email na email para inyo yung masabtan. Kung gusto mo dugang ng mga impormasyon ini, mo gapon willing mi nga motubag sa tanan ninyong mga pangutana. So, kay matod pa sa Marcos 16:16, ang mutuo og magpabautismo mamaluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. So mo kay mga punto nga atong lantawon na humanata sa atong unang leksyon sa atong correspondence course. Kung namoy mo po na mga dumingon nga ako nang yatag sa inyo akong numero, email, pwede kayo mag text o mag-email dito. Namoy mga pautana nga kalibog sa atong ginaskutan karon. Apag appeal sa bagong pagsaad. Mo kini mga punto nga atong hinumduman ini nga leksyon bago ta mahuman sa atong time. Una, kita ubos sa bagong magkasabutan pinagi sa dugo ni Yeshua alang sa kapasayloan sa mga sala. Number 2, ang bautismo ug dili tuli mao ang timaan sa bagong kasabutan, pagsaad. 3, sala ug dili ang balaod ni Yahweh mao ang mianhi mao ang gianhi ni Yeshua aron sa pagluwas kanato. No? Sala ang iyang gitanggal sa tuwa, dili ang balaod. Ang tanggal wala na balaod. Iyang gipadako balaod para mudako ang sala, para mudako ang grasya nga iyang ihatag kani kanato. Ikaw-4, kinahanglan tulion para to ang bata nga lalaki sa ika-8 ka adlaw alang sa limpyo ug hugaw nga mga balaod, clean and pinlo. 5, pinagi sa pagpandong sa makamot sa tigulang ni Yahweh, ang tao makadawat kayo sa iyang espiritu o mahimong literal nga anak niya. So, kauno, last nga punto, Galatia 3:19, ang buktong balaod nga gidugang human sa paglarang, mao ang halan ka balaod tungod sa sala. Mao kini ang balaod nga dili kinahanglan sukad sa paglansang sa masaya. So wala na to paglaladaran o itong mga ceremonial laws, wala na.